So mangkalaboy, mamiya mangkalaboy. Ha? Asa mo ko mo dalon? Dali ko no dira kay ngano pulibok ng mga hotel dito daan mas maayo magpa-booking ta daan dili ta daan sa kuno sa Casa Hotel oh. Casa Hotel. Uy, Casa Hotel. ano dili mo ko mo dalon oy? Gidala ta ka diri kay pulibok ta ng hotel, pension house pulibok. Hasta mga hotel basta kay pulibok tanan. Gidala ta ka diri sa Casa Hotel pero usar na sila brand sa Casa. Pasabot Casa. Kasa unsa pa pa yung kauban di ana? Dagan man siya nadunggan ako sa Facebook ko kuan alang sulti sa Casa usarag branch kasagingan sa Maisan. Kasagbutan, mga siya kasagbutan. Pagbuang ni mo oy. Mo ni luhod. Tuwad, ikanami 150. Oh, 150. Asa mo to tigbantay diri good? Ay, Asa mo to tigbantay? ikan na lay ko andra bi. Ha? Ikan istorya diha ka manghikog kay ungkay ko. Asa man ka? Ako na ni booking diri. Ikan na booking diha ka bahala. Sige, asa ka? Manghihi sa ko. Mangi isa ka? Oh. O sige, mangi dito. Sige, Maghinay bala. na. Matuslukan na yung magbitin dito nga lain. Sana Tigbantay diri good. Ay, kuha na. Salamat. Doon lang tigbantay. Eh, ma'am. Ay, sir, good afternoon. Eh, ma'am. Good afternoon, ma'am. Ikaw tigbantay diri, ma'am? Oo, sir. Ikaw attendant diri, ma'am? Yes, sir. Unsay ato, sir? Gapa na attendant. Ikaw, alay, chika sa kong asawa ba? Grabe. Thank you kayo, sir. Thank you very much. Di, ma'am. Kanang ako kasawa kayo nangingi pa dito ba? Ah, Nangingi pa. imo dito kasawa ganina nang utara sa kuasang CR. Oo, dito nangutana siya. So, ma'am, ngutana na ko diri sa Yes, imong... sir. Unsay ato, sir? Sa imo diri available ba? Kung sa available nimo diri nga karang Yes, bitang sir. kabalo na ka ma'am pag February 14 kabalo na ka di You ba? reserved, sir, for Valentine's Day. Oh, sa February 14 magtanang mga mag-uyab ma'am. Kung magtuya-tuya, sir. Magtuya-tuya og magkagod ma'am. Magkagod. Sir, nangani na sa mga asawa diri para magpa-booking mi ma'am. Okay, sir. Anyway, sir, mao ni siya ang gitawag, sir, Casa Hotel. Oh, sir, mao ni siya ang Casa Hotel, sir. Ay Casa Hotel usa Oh. pila kay magka-book balance ma'am? Daghan ni siya, sir. Naay kasagingan, naay kasagbutan diri, sir. Naay kabaisan. Ay, usa di mag-balance Pero ka ba sir, isan ang ay? tag-iyaan ni sir. So kini ma'am, mag-booking timi diri ba kining luhod tuwad ba economy 150 ba? Pwede ba ni siya ma'am? Oh, yes, sir. Kani siya, sir, ang luhod tuwad, sir. Makasave pa ka, sir. Pero, sir, anda makali mong tuhod, mga palot, sir. Anda ba ma'am? Lumutan ako ma'am. Basig na pa may available ani. Na, aside ani 150, sir, ka 150 raman ning luhod tuwad. Pero, sir, pasensya jud kayo, sir, ha? Ay, ma'am, booking Kay- ko ni ma'am. Wrong timing jud ka, sir. Na-late jud kag para booking, sir, kay... Ano ni siya, sir? Naka-reserve na ni siya, sir, sa February 14. Kining luhod tuwad, ma'am. Oh, 150 ra magud, Sus, sir. wala sa ibrator tani ko 150. Pero, sir, ayaw ka bala ka, sir, kay naa pa may dahang kauban, sir. Diri, sir. Itorta ka, sir, ha? Itor mo Ah, nga. dali, sir. Diri, sir. Ipakita na ko nimo, sir. Sige, sir. Diri, sir. Napa dito lang option, sir. Ay, kabala ka, sir. So, kani, sir, deluxe. Okay ni siya, sir. Ay, mo na siya, ma'am. Ganahan ko ni ma'am. Usan siya, ma'am? Usan kabutan ni ma'am? Deluxe ni siya, sir. Kanang helicopter, sir. Imo asawa mo ron. Ay, mo na siya kanang helicopter, sir. Mo na siya, ma'am. Kanang sikit kaning helicopter! Helicopter! Mo na siya, ma'am. Yes, sir. Kana na lang, sir. Wa na Ay, dyan kini, kayo. wala na lang kanang sabdaan, ma'am. Wala na, sir. Mauna lang din Ay, bakante. pabooking ko daan na ni ma'am. Kaya kung asawa, ma'am, babalik tuloy diri, ma'am. Malipay dito ka na. Dami, bakante diri. Kana, sir, kay komportable. Aircon na na, sir. Ikadua Wala pa. na, ma'am. 3 men? 3 mil rami, sir. Sakto, kayo. 3 mil, sir. Gaan ra na sa bulusan ni mo, sir. Ano niya, ma'am? Sa may mga benefits Kani na, siya, may sir. mga free ni ma'am. Libre na ni aircon, sir. Naapay. Aircon na diri, ma'am? Oh, naapay toothpaste, sir. Free na ni sa 3,000. Brass ni ma'am? Oh, toothbrush para di mo manimaw ba, sir. Sabi niya naman, shampoo. Oh, kani namin shampoo, sir. Imuhang asawa, sir. Conditioner, ipa-conditioner na, sir. Kaya para Para humot ang buhok. humuting buhok, sir. Usa ba na siya, ma'am? Trapo ni ma'am, trapo? Libre na trapo, sir. Dali, trapo niya, Okay, libre. libre ka, sir. Naman mo ng trapo, sir. Oo, talaga, importante di Paliw ko, sir. Paliw ko, sir. Takalaban, gira, ma'am. Ngitag trapo rin ako, uyab, ma'am. Oh, nakuha na nila, sir. Asawa ba, impigger ba? Oh, asawa ni mo si Impy Girl. Oo, asawa ko si Impy Pamilya Girl. ni Tante ko, sir. Kasi Kaya, mura, ibong naong, kung ano naman, similarity dyan ba? Oh, baba. So, unya, sir, i-book na nato, sir. 3,000, sir. 3,000, sige. Babayad na ka, sir. Ibok ko daan, ma'am. Okay, Ilan sir. ko daan, ma'am. Oh, sige, sir. Bayad ko daan, ha? Okay, sir. Ma'am, February 14, mga dlaon ko diri, ha? Kadlaw, ay, sir, sorry, dili kadlaw diri ang check-in, sir. Unsa man mo, sir, ibak. Basta Basanay oras na, man. Alas 12 sa auto, sir. Ay, alas doon sa auto. Alas Sige. 12 sa auto, sir. Antod pa pagkaugma, sir. Ana. Ay, patay. Oh. Kaya ka na, bayad ka na. Sir. Okay ka na, ma'am. Okay ka na. Sa yung ngalan, sir? Vic, gisukatan Ah. na, ala. Okay, sir. Big di sukatan, no? Big di sukatan. Buhatin. Libre na trapo, sir. Na, di na ka problema, sir. Ma'am, basta ka nagtrapo, mga ako.
Okay na po na, sir. Salamat kayo. Thank you, sir. Thank you. Salamat kayo, ma'am. Thank you kayo, sir. Thank you, sir. Sige, atas ka kay kung anong sawa kasi hindi ka ihinat sa kataro.